everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Mauna ka na ang akong balao dining bayad, Julia. Magdungan ang tanan sa pagkaon. Managana lang tangdaan, ma'am. Basin ko masulan taog daw tang tao din og butangan og hilo ang atong pagkaon. Maayo na makapangandam tangdaan. Husto si Helena. Basit ko masublan kitag daotang mga tao. Sige na lang yun. Kung magdanghag ang mga katabang, malutsan yun ta. Sige na. Mga una ta. Oh. Nganong nagbarugmang kaliha, Julia? Wako makauyon sa inyong sudan. Kinahanglang mo kaon ta bisan unsa nga naa sa kananan. Mukaon yun ta? Bisan kung dili maton ang pagkaon? Naunsa ka man in taon, Alejandro? Usahay sa kinabuhi sa tao. Kinahanglan nga dawaton mo ang labing pait nga hitabo sa imong kinabuhi. Naunsa lagod taon ng imong sinultihan, Alejandro? Mura ka man og dunay gipasabot ni ana? Julia, dili nato kalimtan kung diin kitagikan. Aron mabalansi nato og tarong ang atong padulngan. Unsa man? Mukaon ka o magtanaw ka lang namo? Kamoy pangaon diha ang dili maton sa akong tutonlan. Hala, gano kang dili niya maton ang utan nga mao man ay pagkaon na mong mga pobre. Dili tingali maayo nga modongan mi ninyo og kaon, Sir Alejandro. Ako ang magbuot sa may tabo ining baya, Helena. Sige, pangaon na mo. Milakaw man hinuon si ma'am. Pasagdi siya sa iyang buhaton. Sige, mangaon na ta. Sa may emergency ang imong gigon, anong gipanhim ako din eh? Wala ko makauyon sa nahitabo sa bahay. Ano man? Mura man niyon og nangandam si Alejandro sa akong buhaton niya. Ano nang kasulti ka? Nakigdungan na si Alejandro sa mga katabang sa panihapon. Unang higayon nga nakigdungan siya sa mga bulingit. Uy, ano man ko? Una niyang rason. Aron ko no matabang dayon siya kung matukan siya ug madadayon sa doktor. Motuo ka? Anong rason na? Mura tuod o dili normal nga rason. Ya, usap may lain yung rason. Ikaduha niya rason. Gusto siya nga ang makaon na mo nga mga agawon, mauusap ang makaon sa mga katabang. Nagpaduol lagi di siya sa pagbati sa mga katabang. Oh, pero ang wa nako mauyon ni. Mao ang gisulti sa animal nga Helena. Kaya sa may gisulti ni Helena. Kinahanglan man naghana ko no. Kay basin kung doon ay makasud nga daotang tao sa bahay og sagulan og hilo ang pagkaon. Usa, mauna ang gisulti ni Helena. Ooy, mao nga naglagot kon nga naghuna-huna. Kalma lang. Usa ka ba? Makapungot kaayo. Mura og doon ay buti pasabot si Helena sa iyang gipanulti, Franco. Ya, usa may reaksyon ni Alejandro nini. Unsa pa. Giyuyunan niya si Helena. Mao nga mas maayo good Franco. Nga si Helena ang atong unahon sa pagwagtang sa among kinabuhi. Ato ang gibuhat, Julia. Siya ang una kong hiluan, si Helena. Oh, si Helena ang unang wagtanga sa iyong bahay. Aron dili siya makababag sa buhatong takang Alejandro. Mao na hinuktuki og maayo, Julia. Franco, ipapusila ng kaan nato si Helena. Julia, paminaw. Dili mahayong mamatay si Lina nga ako ang masuspek. Kay doon na ako'y nadawat nga bahad. Ako ang atubangon sa nagbahad ako kung doon ay daotang may tabo ni Lina. Pusa, paningkamot na una diha nga mawaha siya. Pero, sabi akong buhaton kang Helena. Paguna-una,
Maghuna-una pa lang gani ko ni Helena kasukaon ako. Mao ibutang si muna Julia. Nga si Lina ang babag sa atong tanang dam ko kung matinuod man nga anak siya ni Alejandro. No, dili gud ko musugot nga kanang Helena ang makasapupo sa tanang katigayunan ni Alejandro. Dili gud Franco. Ero gamay, sir, ha? Butangan ako guulan ng imong loyo. Helena, nahinumdum ka pa ba sa imong nabasa sa diary ni Celis? Ha? Oh, sir. Nahinumdum pa man. Pero, dili na yun ako madetalye. Mahimo ba kung imo kong asuyan sa unod ni ini? Ha? Gusto kong mahibaw kung unsa unod sa diary ni Celis. Mahimo, sir. Mahimo ba kung imong asuyan karon? Sinugdanan lang ang akong nabasa sa maong diary, Helena. O kung nakuha man ni Julia ang diary ni Celis, nakasiguro ko, dili na gid kini mahibalik pa nako. Ikaw na lang akong paglaom nga mahibaw ko sa unod sa maong diary. Oh, sir. Mahimuti kang asuyan, pero dili patanan. Oh, ha? Oh, sige. Mamati ko. Kutob lang sa imong mahinumduman. Ako nang hunahuna-unag maayo, sir, ha? Oh, sige. Sayo pa man sa ang kagabion. Relax una. Oh, sir. May nabuak. Mga buwisit mo! Oh, Mudag tingog mo ron ni Shane. lakaw, susiha una. Balik lang unya dinhi sa kong kwarto. Ay, intaon na unsan magkamata ka. Magkamaon na magkang manghagis, oy. Gigutom ko. Unya, uway makaon. Nah, regidangat na to ani ron. Nahibaw na bitaw ka sa bagong balaod karon sa imong amahan, day. Magdungan mo og kaon. Unya kay wa man kamudungan. Mao nga nahatag na sa gawas ang pagkaon. Nganong gipanghatag mo gid sa gawas? Mo isugo sa imong amahan. Ngay pakaon ang sobra sa panihapon sa mga way kaon sa gawas. Nga karon pa man ni mahitabo ha? Nga kinahanglan ipanghatag gid sa gawas ang sobrang pagkaon? Ang imong amahan ang nagnabuot sa tanang panghitabo dinhi sa inyo, Shane. Og dili siya mahimong supakon. Kung sa ito nabuhat din eh. Ako'y namuak. Unya sa man. Reklamo ka lando? Oh, ikaw na eh. Sige, padayon og pamuak, Ma'am Shin. Aron ako na lang tingbon og labay ang imong mabuak. Wisit ka. Oh, Dili ba siya ganahan sa sudan karon? Munggos naman ang sudan og reliyanong talong. Nausa naman ta ini ha? Napobre na ba si Papa? Wala ka hatagig budget para sa pagkaon sa kusina? Ay doon na maggoy budget, ma'am. Pero ang paborito mang luto ni Helena ang gipaluto namo. Unsa? Nganong ang imo mang paborito ang gipaluto ni Papa? Sa tanan ang imo yung gusto? Unsa naman yung relasyon ninyo sa ako, amahan? Imo na siyang sugar daddy, no? Kahugaw ba ni mo gunahuna, Shane? Ayaw na lang pamakak. Klaro kayo nga doon na mo relasyon sa ako, amahan. di na tinuod, Ma'am Shin. Kami ang doon na relasyon si Helena og dili si Papa nimo. Lando, Helena, kinahanglan may bawo si Ma'am Shin. Guwa mo relasyon si Sir Alejandro. Kay kita ang doon na relasyon. Maudi ay nga dili gid ka makagusto na ako. Kay kabit na din nimo ni Sela na. Shane, Mahal na ko si Helena. Mauna ang rason nga di ta ka bahimong mahalon. Ay, mga buisit mo! Lando, unsa man nimo gibuhat? Hala. Uyab na day mo, Lando. Helena. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.